and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Sige! Magduwa-duwa ta! Ha? Oh, sige. Unya. Uyab na ta. Oo, uyab na ta. Pero, may kondisyon. Unsa? Unsa may kondisyon? Dali ang sulti kay lipay na kay ko. May mo ba nga dili lang ko ni mo dali-dalion? Ayaw kog dali basta kay dunay kondisyon. Unsa lagi taon ng kondisyon na, Karina? Mura na bayag bubuto nga kung dughan sa kalamis kung gibati nga miuyo na kang uyab na ta. Mo ba? Ang kondisyon mauni. Uyab na ta. Aw, sige. Uyab na ta karon ha? Gikan ining orasa. Doon na natin relasyon ha? O lagi. Uyab na ta karon. Tempa. Unsa marong pitsa ha? Kinsiron. Kinsiron, Karina. Ting sweldo sa mga mamumuo. Pero sulti na siyang kondisyon. Ayaw taon palabi siyang pagpahinam, Karina, kay mura mabuak akong dughan sa kulba. O sa may kondisyon, ha? Kinahanglan nga i-renew kada 15 sa buwan ang atong panag-uyab. Usa? Uy, gugmang renewable? Gugmang renewable yung ato, Karina? Mao ba? Oh, dili ko taga-type. Testing na guning atong uyab-uyab. Mao nga kinahanglan, i-renew sad ni aron dili ko maalkansi sa atong relasyon. Sige, huna-huna na. Bye. Oh. Uy. Karina! Ito kaya sinangong katingog eh. Natulala mang gugo. Paita. Ito anasado, anasad mananghid. Kalit lag kawagtang sa linya. Pero, lahi sada. Nindot sa bling kondisyon na. Gugma nga i-renew kada 15. Yun next sila. Karon pa sa kabati ini na. Bahala na. Ang importante nga uyab na mi. I love you. Ikaw ang akong one and only. Bati. Usap. Ana. Ikaw ang akong only love. Muragaan na ako sultihan na. Ana, ikaw lang ang iniibig ko. Magpakailanman. Bati, kanta mo to? Ana, I love you lagi. Alvin, Uy! Unsa man ka di ha? Kalit magagtunga des kong likod kuyawan lang tani mo. Abi na kong multo mitunga. Di magagikan nganong kalit magagawa. Nya karon kalit nga mitingog. naa si Miko. Wa gyud des sila. Ingon man siyang bulakaw siya. Mao ba? Ikaw naunsa man ka? Mura magkuyaw-kuyaw na imong utok, uy. Pabutan-butan kag tingog. Nya nanaway ka. Practice lang ganito gamay. Gamay? Oo. Dak alang. Ha? Kisa may imong gipahinungdan ang imong I love you, good? Sige, makag-practice. Uy, unsaon paglitok, ana? Secret na si Ana. Ha? Secret na si Ana. Unya, di ka makasultian ng ana sa imong gibati, no? Di man good. Di ko kasulti gid. Kun magadugol mi, murag kinapusan ng gagipagkupsan ang akong dila. Ok akong dila. Sige, tabangan ta ka, Aldrin. Ha? Unsaon ko na pagtabang? Nga, makatarong kag panguyab.
ug tuhuan ka sa babae nga imong sultihan og I love you. Unsa? Nga naman day sila. Wa ko'y lami sa akong pagditok og I love you. Taga-bukid kay ko no. Dili kay taga bukid lang, taga dagat pag yun. Unsa? Butan-butan. Sige magpanaway noon. Kamong mga taga-syudad, di mo ganahan og taga-bukid no? Kuan ka ng... Depende. Unsa depende? Uy, ano ka man? Kalain mo. May kanitong hiwi mo naong atake na. Di atake ka? Mahilak ka? Unay luha, mahilak. Uy, ay paghilak, uy. Lai ka katanaon mo hilak ka, oh. Nawa, ikaw kay angay. Walain man naway. Unsa tayo mo isulti? Wa kay angay. Ang uban kung mohilak, mugwapa man. Ikaw mohilak ka. Lain man. Mubaol man ka. Maong likay lang pag hilak, ma'am, ha? Tinuod ka? Mubati ang akong naong kung mahilak ko. Oo, ma'am. Mao nga, ay naghilak, ha? Unya kay kahilakon magyug ko. Kuan lang, iuto lang, pugni lang. Kuan manggod. Kung makahinomdom ko sa gibuhat ni Miko na ako. May ubos pagod kog maayo sa kalibutan. Og murag tasak ko ng akong dugan. Ay, naghilak, ma'am. Kuan, kung mohilak ka kanang, ay lagob ay mong naong. Aron perming mo gwapa ba? Utong. Unya kay lakot pagyog ko. Ana, pugni lang yun. Wala, di nakapugngan. Bukot siguro. Ma'am, wagit di mo kapugni, no? Nakapabuhagay noon. Awa. Uy, ma'am! O siya nabuhagay niya! Okay. Kalain ni Ma'am Stila, oy. Kung nasuko, magkautot man. Kung mahilak, magkautot. Unsa kag mo katawa, no? Magkautot na lang kagyapon. May sabning usohon da. Kugmang inutang. May na da. Di kung di na ko ganahan niya, o di na ko burin nyo. Jackpot! Pero murag, uyab naman may ato, no? Ako ni klaruhon. Unsa? Uyab na mo og ni Miko? Oh, ug mahog na gid siya sa akong gahong. Aha, da pa man. Gahong gyud gianda mo ng Miko? Oh, tito, gahong gyud. Kay dili basta-basta na tawana. Kuyaw ka na kung imo nang kumpiyansahan. Pero palikiro na ba na? Basig ikaw mo'y masyot sa iyang baling, ha? Bantay ka. Di na gyud ka kagawas. Wa para magkakauyab. Oy, kung manguyab man ko, kana na lang taga-pukid. Uy, hala. Oh. Hala, to na, nadawag na. Aha. Uy, shh, iksabaha. Ay, shh. Kay dato baya ko karon ha. Karina ko ha. Hello? Nganong nanawag naman sad ka? Ako lang klaruhon ka rin ang atong gistoryahan. Kung uyab na bagyot ta. Aw. Kung musugot lagi ka sa akong kondisyon, nga mag-renew ta sa atong panag-uyab kada 15 sa buwan. Aw, uyab na ta. Kung musugot ka. Aw, mauna. Klaro na na. Uyab na ta. Sugot na ko. Irinyo. Kada kinsinas ang atong panag-uyab. Aha. Okay. Maayo ka mauna. Klaro na na. Uyab na ta. Nya, mag-date na ta. Ako na nang una-unaon. Ha? Uy, ayaw ko na una, oy. Hoy, Miko. Ang tanang putang ining kalibutana, kinahanglang planuhon gyud. Busa, ayaw pagdali-dali diha. Sige na. Babay na. Ay, ayaw siya. Ing nauna ko nga, mahal, bye-bye. Usay mahal. Mahal ang atong tawganay. Kay mas sweet, di ba? Okay, sige. Mahal kun mahal.
Hal. Hal. May paghalhal na iyong tawgan na oy. Wa na. Wa na. Uyab na gid mi sa malditong Miko. Karon kang mikuha ka. Unsaon gyud ni Miko ha? Oh, relax lang. Relax lang lagi, Tito. Magplano na ko kung unsaon nga magkita mi. Aron magpatagna ko ni Mama. Aw, aron magkita mo, mag-date yun mo. Aron magkadungan mo patag na. Okay, pero dili paghihapon ko mag-una-una. Yes! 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 Uyab na Miss Karina! Ako yun ang nagkaraog! Yes! Karon, kakwarta na sab ko. Ihaya ni kinabuhiya! Nagkauyap ako! Nagkakwarta pa! Bay! Bayalden! Bay! Anda ba na ni mo sa kalimo, bay? Kaya nagkadaog na ko! Nagkadaog ko, bay! Miko, Ah... Stila? Niya pa ka? Niya pa ka, Stila? Dali ba mga unta? Miko dali diri. Kaunta. Ayaw kahatlok na ako. Di na ko mangaway. Ha? Kuan, di lang day, kuan, kining... Unsa to gisulti nimo nga nakadaog ka ba Miko? Unsa din nadagan nimo? Ha? Kuan, oy, wa! Wa. Wa, God. Nagadaog ka wa? Nagkadaog kog pustaanay sa trabahoan. Miko, ayaw na lang gud palayo na ako. Di lagi ko mangaway nimo, promise. Bay, di ka magpundo. At dalim nga unta. Nagluto mamig noodles. Si Stila, nagluto noodles. Nganong lami man ninyong noodles in the syudad, bay? Hay naman imong daog, Miko. Nagadaog man ka. Bangkasad, uy. Kuan, awanan, nahurot na noon. Sige, dihaw na mo ha. Mag-ilisod ako sa taas. Lain kay siya sa. Murag isip mapasok ko na akong kunitan, Aldrin. Yung anak may mga lalaki. Usahay, ma'am. Ano nagtagda? Basta ikaw, karma lang. Kay, magkautot niya ka. Mura ba nagkapapa sa gugmang Miko ni mo? Ayaw mo pagkapalautot. Ay, sige. Mukalman ako. Pero tabangi ko ha. Kay tabangan sa takas imong problema. Saan nagtawhan na? Man palayasa si Stila. Nagkaon-kaon naman nung duha og noodles. Kalit na nung kung gigutom na. Akong tawagan si Aldrin. Mayon tag mutubag ning tunto na. Hello? Bay! Pildi na ka, bay! Pildi na ka! Nagkadaog na ko! Gisugot ko ni Karina, bay! Ha? Gisugot ka? Kunya, doon nag-ebidensya ba eh? Ay tinuod laging gisugot ako niya. Pildi ka sa postaan ay, bay! Pildi ka! Bay, Miko. Kanya, nag-isulti ni mo ha? Abi ni mo, di ka ngayon mamagkak. Ingang bias lula ha? Ingang lula. Andoy! Bisag unsang sugal ngayon mong apilan, bayad yun. Pero kinahanglan nagkasiguro kang nakadaog ka. Nagkadaog lagi ko! Gisugot kong Karina, bay! Ay, di ko matuo. Di ko matuo, bay. Usa? Di ka mo to, oh? Pastoryahaw na nakos ka rin na. Nga uyab na mo. Ebidensya ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!